Patay pre. Unsa buhaton na tulong pre? Kanta pre. Ano pre? Pagkain gid mo, madakpan ta mo karon. Bahilot gid mo karon. Karam lang ka. Ating rantukan. Ano si Carlo karon ba? Do. Dili sa ko do. Mana ni ba? Sugo na po ni. Aw, sugo. Oh. Sa na po na pa. Sugo na po na. Kabarong nalingaw kung tula dito. Dali sagad. Tubag-tubag na sad kada. Unahan na nimong dula, wa patay kaon diri ba. Pagpalit sa dito ka asaw. Sugo na po ka. Kabarong nalingaw kung tula dito. Ano? Sa may palito na ni. Palit og gasig to kay magluto tag sudan, wa tay kaon karon. Kato sa kwarta. Palito gahos. Wa ka nabuang. Sige yan na, paglakaw na dito, pagpalit og ahos. Lagi. Mato na lagi ko. Ay, sugo na po papa ba? Aw, sugo. Oy. Pre, pag nimuagi diri pre. Takwat ta jud ka. Wala na dre binig ni mo agi. Pre, gutom kay bote pag mainit. Relax mo ja pre. Pag nimuagi diri server kwarta na ni. Uy, pre, sama ni. Duha dre. Siman. Stop! Dali mo dire. Ano po ng mga dagkukulo, oh. Unsa man mga dagkukulo? Nakagulo bitaw. Asa ka to? Ano mo? Abi na be. Kaya po natong bataan na to eh. Kuha na akong nilutok diri ba. Pa, Unsa man yung nagilak man kaaman to akong gisuho sa imo. dilipan ko sa mga dagkukulo. Gikuha pa ng 100. Ay, kaatay aman sila. Tara yung taon. Tara. Bantay lang na sila karon. Tayo ra di mailot nila anak karon. Anya pre, okay na ring tirada? Ay, uy. Kasi tirada na to ning 100. Sama tungaon ta na. Dito na tarain nyo. Ay, tura ka, oh. Asa. Ano? Grabe ay. Tara, tara. Ang bata na agi diri kino. Kuha ano to 100? Iway, iyan ang papa wa. Langgan. Kamu to nagpakwarta sa akong anak no. Patay pre. Unsa buhaton na tulong pre? Kanta pre. Kakan pre. Kakain gid mo, madakpan mo karon. Bahilot gid mo karon. Karam lang ka. Nagapak na, oh. Pahilot na sila ba? Oh, hilot, oy. Piti tuong niya ba? Oh, astang piti. Ah! Ate,